Kapin sa duha ka buwan human sa pag-igo sa bagyong Tino sa Sugbo, partikular na sa dakbayan sa Talisay, pabiling naglisod sa pagbangon ang mga apektadong pamilya. Mauusab kini ang naabdan ni Department of Public Works and Highways kun DPWH Secretary Vince Dizon sa iyang pagbisita sa Mananga River sa karong adlaw, Enero 27, 2026. Mianhi sa syudad sa Sugbo ang DPWH Secretary alang sa planong pakigstorya ngadto sa mga stakeholders o local government units alang sa pag-umol og short and long-term solutions aron matabangan ang nahiskutang mga biktima. Meron na kaming hinahandang plano, no, which is both short term, and when I say short term, I mean the 6 months that we have, this window we have before the next rainy season, no, before the next big typhoons hit. We have to already have something on the ground. Kailangan maayos na natin. And then we have our long term. No, yun na yung sinasabi ni Mayor kanina na mga dam natin sa upstream, sa taas, sa bundok. Pero ang problema kasi sa mga dam, matagal yun. No, we can start planning it this year, pero yung pagpapagawa noon, it will take 1 year, 1.5 years, 2 years. Gialirungan og orange poles ang maong sapa, timaan nga kini no-build zone o dili na mamahimong motukod o mubalik sa ilang puloy-anan kaniadto ang mga pamilyang namuyo kilid sa sapa. Gawas sa maong koral, among nakaila ang 39 anyos nga si Violeta Nebril. Usa siya sa mga biktima og naglisod pagbangon human sa nahitabong bagyong Tino. Lisod jud kayo. So pagsugod as in wala gyud. Sugod balik sa zero. Orihinal nga nagpuyo si Nebril sulod sa mga orange poles. Apan human sa bagyo, nagpuyo karon ang banay nga Nebril sa balay sa ilang silingan. Samtang nagpabilin sab ang ubang mga biktima sa bagyo sa mga relocation sites sa Barangay San Roque o Barangay Biasong. A lot have been dislocated. That's why we've given certain things that they could have done. Sometimes they went to their relatives. Sometimes they can go to our respective relocation areas like the basketball courts and the tent cities. Plano sa DPWH nga palapdan og palawman kining Mananga River human sa nahitabong flash flood ni adtong bagyong Tino nga mikalas og pipila ka kinabuhi. Himo ng pagpalapad sa sapa sulod sa unang-unom ka buwan sa tuig 2026 nga maoy unang target sa departamento aron kalikayan ang epekto sa umaabot nga ting uwan. Kini si Mark Armas alang sa My TV, Cebu.